Karong Biyernes mo ikatak ng dry run sa pagpaagi sa mga bus ug minibuses sa Mambaling Underpass aron masuta kung makahatag ba kini og kahuot sa trapiko. Samtang bag-o pagani giablihan ng maong infrastruktura anaa ng vandalism sa underpass. Ano yung report? Ang Chief Operation Officer sa Cebu City Transportation Office nga ipahigayon ang dry run sa mga bus ug minibus sugod Biyernes hangtod na sa Domingo. Magsugod kini alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Kini mga orasa dili na kaayo daghang masakyanan ang moagi. Ang maulakang isip pagsanong sa awhag sa kaugpungan sa mga bus operators nga mireklamo sa pagdili sa mga bus ug minibus nga moagi sa underpass. Ato siyang gihatagan og higayon para sa iyang satisfaction, no. So, but then ato lang siyang gipasabot nga dili lang during peak hours, no. Kay nagtan-aw tano nga ang mga estudyante makaadto sa eskwelahan, ang mga trabante makaadto sa trabahoan. Gusto masayran sa CCTO kung dili ba makahatag og kahuot sa trapiko ang pagtugot sa 600 ka mga bus ug minibus nga moagi sa underpass. Hinuon dili man magdungan ang pag-agi sa mga bus. Tan-aw na to ang sitwasyon, no, sa karong Friday pohon kung unsa gyud mo kan-up sa kaning kung ulo na amantay mga traffic enforcers atong ipaladlad, no, from katong boundary sa Bulacau, so padung na siya sa may Inayawan, Kinasangan, hantod diri sa Basak. So atong tanawon unsay kuan sa traffic. Samtang ipadayag ni Wano nga nakasulbad sa kauhod sa trapiko ang underpass. Apan samang higayon, nasagmuyo siya tungod kay aduna may vandalism sa underpass. Matud ni Wano nga ang barangay unta nga nahasakop ang underpass ang mobantay nini. Hinoon, dagpo nila kung maatlan nga adunay maghugaw-hugaw sa underpass. Pero para nako kung sugdan man na og unsa na bandal, mas may bandalan na natanan aron himo murag graffiti ba. Okay, once kung kuan manggod lisod ba. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.